Happy Sabat alang sa tanan. Mao na usab kini ang takna sa pagtuon din atong hisgutan ang atong leksyon niining atong kasamtangan nga semana nga naguluhan kini og freedom in Christ o kagawasan diha kang Kristo. Mga kaigsunan, atong kauban gihapon karon si Pastor Gingging Asoy og ang atong usa dinhi ka kauban gihapon nga naghimo sa pagpangulo din sa ato ang Literature Ministry Seminary mao si Pastor June Tautaw. Tungod niya na amo mong giabi-abi og manghinaot mi nga kamo naa sa mayong kahimtang og naa sa tanan nga oportunidad sa pag-angkon sa mga panalangin gikan sa Dios niining adlaw nga ipapahulay. Aron atong masugdan kini uban ang panalangin sa Dios, atong hangyoon si Pastor Asoy alang sa pagampo. Atong iduko atong ulo, silimbaho nga Dios na ikaw sa mga langit, Ginoo ning kabuntagon. Dako kay among kalipay ning adlaw nga ipapahulay sa pagduol kanimo. Tungod kay among gibati amahan nga kung dili namo kami tagaan sa kaalam, wala gyud kami mahimo. Amen. Busa pinaagi sa imong gahom sa balang espiritu, giyahi kami. Amen. Ubani kami sa among pagtuon. Yes, ang Lord. tanan namong ikasulti karon kini mahiuyon sa imong kabubuton. Amen. Ug malipayon kami nga magapahat sa imong mensahe ngadto sa imong katawhan. Amen. Salamat sa imong kaalam, amo kini gipangayo. Tungod lamang sa ngalan ni Jesus mong luwas. Amen. Amen. Ang atong panahon mga kaigsunan labihang yung paspasa, leksyon 11 na ta og taud-taud ani mahuman na po nato ning ato ang trimestre sa pagkakaron og mag-atang na po ta sa bag-o nato nga leksyon diin maghisgot ta sa libro sa mga taga-Roma. Apan sa pagkakaron gusto namong ipaabot ang among mga pangumusta sa ato ang mga kaigsunan nga naa sa Southern Mindanao Mission. Amo mong pahibalon nga naay mga schedules din ha ang ato ang mga magbubuhat nga gikan sa South Philippine Union Conference. Gani ako nga inihang suod nga higala o sulugoon dinha ko sa Midsayap, Cotabato, no? Karon nga weekend og makikauban menino din ha. Amo pong gipangumusta ang tanan ng taga Davao Mission, ang tanan nga sakop niini og tanan nga mga kaigsuunan, pastors, literature evangelist og sa tanan nga nagapaminaw apil ang atong mga kahigalaan. Mga pangumusta pod sa among makigsuunan diha sa Western Mindanao Conference, pinanguluhan ni Pastor John Kidit, o sa pila ka mga probinsya diha Misamis Occidental, ang atong mga kaigsuunan sa tibuok Zamboanga del Sur, o sa Lana del Norte, o part sa Lana del Sur, o diha gyud sa uban nga mga lugar makaigsuunan labi na gyud sa Zamboanga del Norte usab. Ang among specific nga pangumusta sa among igsuon in town nga naa sa Balatian, si Sister Dila Luardo na as Kapatagan Lanao. Sister Dila, among giampo ang imong kahimtang nga nagbati siya karon igsuon sa iyang breast cancer. So giampo namo siya sa pinasahi nga makabaton siya igong kaisog. Kanunay in town siya paso nagpaminaw sa ato ang Okay. pagsibya dinis kahanginan o kami nagalaom sa mga kaigsuonan nga nasa Balatian nga sila mamaayo sab giampo pud damo sa pinasahi ang kahimtang karon ni Judge Masias nga naa karon sa Manila nga naa sa Balatian usab. Uban sa among mga kaigsuonan nga nagabalatian naa sa kasubanan among gihangyo nga ang Ginoo mga panalangin kanyong tanan dili lamang sa Western Mindanao Conference, amo pong mga kaigsuonan sa Zamboanga Peninsula Mission. No, sa tibuok mission nga ipanguluhan ni Pastor Salarda, amo pong makigsuonan sa Sindangan, sa Salog, uban nga mga bahin sa Zamboanga Peninsula Mission, sa Ipil, uban sa Zamboanga City. Kamong tanan among gipanghinaot nga naa kamo sa maayong parlawas ug maasa espirituhanon nga pagkinabuhi. Gusto sa dato timbayaon ng atong mga pangulo sa Davao Mission, Pastor Jerry Patalinghog, Pastor Edwin Magdadaro, o ni Sir Lawrence. Og among gipanginaot nga sa makanunayon ang atong mga kaigsunan sa tibok Davao Mission nagapaminaw di lamang sa atong Hope Channel apan usab sa Hope Radio bisag asa karong suok dinha. Kada adto nako diha makadungog ko nga inyo gyud kina play kining atong programa uban pa mga programa nga makadasig. Og ako sa gipangumusta si Pastor Cabanero sa iyang pagpangandam diha sa atong
National LE Convention. Actually, this is LE division-wide convention tungod kay 14 ka nasod mo partisipar niini. So alang sa tanang mga literature evangelist sa tibok Pilipinas o sa Southeast Asia uban pang mga nasod, hapit na September 20 to 23 ngani ang ato mga kaubanan dinhi sa South Philippine Union Conference, ato mga directors, administrators mga adto sa dito. Okay, no gusto po din Dili nato. po nato malimutan, partner. Sige, Atong partner. makaigsunan sa dinhi sa North Central Mindanao Conference, pinanguluhan ni Pastor Eli Bacos. Gahapon gaoban mi sa Malaybalay ni Pastor Bacos. O sa tanang makaigsunan dinhi sa NCMC, labi na gyud sa makaigsunan nato sa Bukidnon nga area o dinhi dapit sa Iligan, diri sa Cagayan. O sa ato pod nga mga kaigsuonan dili lang sa NCMC, sa apil pod ang Northeastern Mindanao Mission nga gipanguluhan ni Pastor Obos. Dante Obos. Actually, sa Northeastern Mindanao Mission, kusog kay ang ato ang Hope Radio. Doon natay FM o AM din ha, nga kanunay gyud pod sila nagsunod sa ato ang takna sa pagtuon. Di na ta maglangan mga kaigsunan, no, atong tan-awon ang atong leksyon o tabangan nato ni siya o sabot ato ning tabangan og saysay o kung doon na may mga puntos nga naa dinhi sa ato ang mga kaubanan o naa po din na sa inyo ha, ato ning hiusahon mga kaigsunan, atong sipungon ang tanan ug unya atong kinabuhian kini sumala sa gusto sa atong Ginoo. Dunay panultihon nga you may learn the value of a thing when you lose it. No? Imo kunong makatunan, no? Mahibalo ka nga ang usa ka butang bililhon, importante sa diha nga kini mawala diha kanimo. Okay. Maghisgot ta karon og kagawasan. Sir John, kano sa man ang kagawasan mas ma-appreciate nato? Sa dinhi sa Pilipinas nga gawas nun ta, mura magdili lang kay nato. Ang kagawasan bali pwede ka magdalag Biblia maski kanusa, maski asa, pwede ka makasimba maski kanusa. Natay freedom of religion mga kaigsunan, absolutely. Pero kanusa nato ma-appreciate kining word nga freedom o kagawasan? Para sa ako, ang kagawasan, ma-appreciate nato sa panahon nga atong gikinahanglan. Sa panahon nga atong gikinahanglan. Okay. Pastor Gingging. Sa ato sige kaingon ni Pastor Palomares nga dili kay nato ma-appreciate kung gawas nun ta. Okay. Pero kana bitawng sulay ganig naa ka espresuhan. Dugay kay mabuntag. Dugay Pagkapaitan magabi. ng kahimtanga. Abi ninyo makigsunan dito ko sa Brunei nag-gi-inspeksyon ang among bag pagsulod gyud sa immigration. Ingon ako magkauban nga pastilang madakpan ka diha nga nakay Bible, lisod ka ba mahimo ibili na imong Bible aron nga hindi ka maharang. Sa ato pa makigsunan diri sa ato dili kay nato bation nga importante ang kagawasan kay di man ta dakpon. Gawas nun man ta. Gawas nun man ta, pero dito masakpan ka nga naa kay gidala-dalang Biblia. Api ka sa ato pa dili free sa ila ang magdala-dala og kanang balaang pulong sa Dios. So sa ato dire kinahanglan i-appreciate nato na magigsunan kay gawas nun kita nga magadala sa magatuon sa pulong sa Ginoo. Ako nagidalang panghuna-huna mga kaigsunan tungod kay wa lang kayo nato ma-realize nga kitang tanan nag-experience karon og kanang gitawag og slavery, no? Naatay bandage karon. Ang eksperensiyahan sa mga katawhan sa kalibutan nga gitawag nga pagkaulipon, kining pagkaulipon sa sala. Ug ang atong leksyon karon mga kaigsunan, usa ka good news alang kanatong tanan tungod kay naghisgot ni nga diha kang Kristo nakabato na ta og kagawasan. Aron nga ato ning masugdan gyud og taak ang poder sa mga puntos sa atong leksyon, atong ipabasa ni Pastor Taw-Taw kining atong bersikulong sa ulohon, no? Nga naa sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 13. Unsay gihisgutan din na? Pastor 5:13. 13. Kay kamo mga igsoon gipanagtawag ngadto sa kagawasan. Mao lamang nga dili ninyo pagamiton ang inyong kagawasan ingon nga pasangil sa pagtagbaw sa lawas. Kundili nga pinaagi sa gugma mag-inalagaray kamo ang usa sa usa. Doon ay implication nga makita nato sa to ang bersikulong sa ulohon nga sa diha nga gitawag ta
na atas kaulipnan, no? Kay gitawag uta paingon sa kagawasan. Kay kung niingon unta dinhi nga gikan sa kagawasan, gitawag ka mo nga to sa laing kagawasan. So atong masabtan Pastor Gingge nga gitawag ta gikan sa kagawasan. Pero kay ang pagtawag diri makaisunan giingon nga gitawag ka mo ngadto sa kagawasan, bot ipasabot nga gikan ta sa pagkaulipon. Unsa man nga pagkaulipon? Of Ulipon ta sa sala. Ulipon sa sala, no? Slavery from sin. So makigsunan atong nakuha ang background nga kita takos man gyud tapat yun. Okay. Tungod sa atong pagkamasalaypon tungod. Pero ang nakanindot kay naatay Kristo, naay Ginoo, Napagawas ta. nahimo ang nakagawas tagikan na anang pagkaulip nun. Okay. Now, kining balik-balikan nato kining pulong kagawasan, kaulipnan. Dunay kanang average bitaw lang kaayo nga kada bitong pagsabot aning pulong kagawasan. Ang average nga hunahuna nga kung naa kay kagawasan, pwede ka mabuhat maski unsa. Di ba, Pastor John? Kay Okay, nagukoy kagawasan, no? Kay gahunahuna sila nga kung naay restriction makaisunan, bali naay some sort of gidili. Okay. Sa to pa nga dili di mo mabuhat ang tanan. Nay limit. Nay limit nay limitasyon. Karon nga ang atong bersikulo nga sa guluhon nag-ingon nga gitawag na ta nga to sa kagawasan. Ang danger diri makaisunan dunay duha, no? Sumala sa atong diksyon. O gisgutan ka ni San Pablo. Unsa man ni siya nga mga danger? Ang danger number 1, legalism. legalism. Nga sa to pa kay na naman tas Libre na kagawasan. Libre ka nga mobuhat aron nga ang kaluwasan imong serbisyuhan. Sa to pa nga naaman kay kagawasan. So pwede ka nga akong serbisyuhan ang akong kaluwasan, ako nang bayaran sa akong mga buluhaton. Mo nay first nga danger. Unsa may ikaduha pod? Kanang gitawag diha og licentiousness. Okay. Kanang within sa ato ang key text gihapon partner, kanang bitong giingon dire sa word nga English nga ingon diha only do not use your freedom as an opportunity for the flesh. Kana bang usahay libre na ka mobuhat sa mga butang nga iya sa kaulag nga unod nun flesh man ang gigamit dire. Tungod kay free man ka. Okay. You are licensed to do it. Libre ka mabuhat, pero actually dili ang kagawasan ana magisunan nga gihisgutan sa atong lesson, dili na nagahatag nimo kagawasan nga mabuhat ka bisag unsa imong gusto. Okay. Kay mao lagi no, ang figure of speech man good, kung wala pa kay kagawasan mura ka ginapos. Okay, gipusasan imong tiil, gipusasan imong kamot. So dili nimo malihok ang gusto nimong lihokon. Pag abot sa kagawasan, ang implication nga gitangtang na tong gapos imong kamot, gitangtang na tong gapos imong tiil, gibuhian na ka, gahunahuna ka nga pwede nimo himo nang angay nimong buhaton. Pero makaigsunan, dili na mao ang definition sa kagawasan nga gihisgutan sa atong leksyon. Ang definition sa kagawasan nga gihisgutan sa atong leksyon, usa ka klase sa kagawasan nga naa hinuon in klaro nga mga restrictions alang sa kaayuhan sa tao nga nakabaton sa maong kagawasan. Pero atong balik-balikan no, nakabaton tag kagawasan asa gikan sa sala. Pwede nimo mabasa Pastor John ang Roma Kapitulo 8? Roma Kapitulo. Roma Kapitulo 8. Roma Kapitulo 8:4. Bisag sa 3 na tusog doon. Roma 8 versikulo 3 ug 4. 3 ug 4. Roma 8. Mga kaigsunan, dunay ingon nila nga kung naatay kagawasan, unsa may maglimit ani nga kagawasan, unsa may magkontrol ani nga kagawasan. Okay. Sa tinuod lang no, sa dili pa basahon ni Pastor Taw-Taw, sa atong experience tawhanon dinhi sa ato ang nasod sa Pilipinas, diin kitang tanan matud pa nila naghanggab sa hangin sa demokrasya. Ang right sa uban, ang katungod sa uban, actually, mao na siya ang limitasyon sa atong kagawasan. Naaman sila katungod ang atong mga kaubanan. Tungod kina sila katungod makaisunan, kana nga katungod nila, mao na siya ang mulimit sa atong kagawasan. For example, na ako'y kagawasan pag-drive. Okay. Subay ko din sa karsada, Pastor Asoy. Sila, nga mga kaubanan nako, naapod sila katungod nga musubay sa maong karsada. So tungod kinaa sila katungod sa pagsubay sa maong karsada,
dili pwede nga imo silang banggaan. Mas kinaakay kagawasan nga musubay dito. Kaya nga naman, naapo sila katungod nga musubay dito. Mao na siya ang gitawag nga limitasyon, dinha ang gitawag nga the dynamic of freedom. Pero unsa giingon ni San Pablo din sa Roma kapitulo 8 bersikulo 3 ug 4. Kay ang wala mahimo Sa uno na to sugdon, Pastor. busa sila nga anaa kang Kristo Jesus, dili na karon mga hinukman sa silot. Okay. Kay ang kasuguan sa makabuhi nga espiritu pinaaging Kristo Jesus nagpahigawas kanako gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Kay ang wala mahimo sa kasuguan nga nahuyang pinagi sa unod kini sa Dios nahimo nga mao nga sa pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak nga diha sa dagway sa usa ka masal-anon nga unod ug alang sa sala. Ang sala diha sa unod iyang gihukman sa silot. 4. Aron ang matarong nga gimbutan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kundili uyon sa espiritu. So ako ning gidala nga teksto din ha mga kaigsunan kay sa atong Domingo nga leksyon. Naa po di ay sa panahon bitaw Pastor Asoy nga kanang naa bitaw gitawag nga slavery no dito sa Roman Empire. Ang mga slaves dito tungod kay wala lagi sila kagawasan ato naman ang nasubay-subay sa makadagan din wala sila gitawag political rights, civil rights ug uban pa nga mga rights sa kinabuhi. Ang nahitabo dito magampo sila sa ilang gods. Diyos. Silang Diyos. Okay. Pag-ampo nila silang Diyos, ang gihimo nila, nagabayad sila, Pastor John Tautaw, silang Diyos. Oh, kay naa sila konsepto makaisunan, nga ang ilahang Diyos kuno, maoy naglibre nila. Pero gitawag to siya nga fiction, no? Usa ka istorya nga dili tinuod. Kaysa tinuod lang, wala mangyoy gahom ang ilahang Diyos. Now, gusto na ko nga dalhon kini siya nga kahimtang. Arita sa ato ang kahimtang ingon na Kristohanon. Ang kagawasan makiigsunan nga hingabot nato nga gitawag ngadto sa pagkamatarong pinaagis pagtuo usa kagawasan nga wala nato ginabayaran. Ang Roman Empire Pastor gingging ginabayaran nila. Ang sa ato partner, akong ikasulti diha, wala tay kapasidad nga makabayad. Mao nay We don't have the price. Di kita kabayad nga sa atong pagka-ulipon, dili ta kabayad. Dili gyud enough bisag unsa pa atong himuon di ta kabayad. Pero mahimong mabayran nato nga naatay tinuod ka kagawasan diha ra gyud kang kinsa. Diha ra gyud kang Kristo. Mao nay pinakanindot mga kaisunan kay unsa gyud atong kapasidad kung imong tan-awon ang atong kaugalingon wala ta. Ang kang Kristo ra gyud ang atong kagawasan. Okay, sa akong nasabtan sa kining gitawag og kagawasan mga kaigsunan. Kagawasan gikan sa sala. O kagawasan sa atong paghimo human kita gipagawas gikan sa sala. Natay buluhaton. Dili na ta mo balik dito kay naa naman tay laing buluhaton. Actually ako po nasabtan sa pikas nga bahin. Nahigawas ta sa sala pero piniriso po ta kang Kristo ambot og masabtan ba nato na nga nakagawas ta sa sala pinaagi kang Kristo. Pero pag abot ko Kristo piniriso na po ta kang Kristo but pasabot nga naa na po tay sundon kang Kristo kay kita gipahigawas ni Kristo siya na po ang atong sundon. Kay siya man nagpagawas nato sa sala naa po tay sundon para sa iya ha. Actually katawanan mo guning pulo nga freedom mga kaigsunan no. Kung mga kaubanan din kay doon na gitawag nila nga freedom to do and freedom not to do. Di ba? Muna sa dynamics of freedom ba? Pag-abot sa kagawasan mga kaigsunan, naa kay kagawasan nga dili na kamubuhat ug naa kay kagawasan nga mubuhat. So muna siyang atong klarohon. Okay, tama tong giingon ni Pastor Tautaw mga kaigsunan nga sa diha nga niabot kita, no? Niini nga pagtawag ngadto sa kagawasan, we have the freedom to do. Unsa man nga freedom to do? Kung imong basahon ang kapitulo 2 sa Episo, mga bersikulo 8 ug 9. Ato sirong basahon gyud, no? Sige Para nga Episo 2 8 paingon sa 9. kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Sige. Pinagi sa pagtuo.
o kinidili sa inyong kagalingong kahimuan. Sige, dito, Pastor. Kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Sige, palayon hangtod sa Jis. Kay kita iya mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Okay. So ang nahitabo din ha, mo na siya gitawag freedom to do, no? Sa diha nga gitawag kita niini nga kagawasan mga kaigsunan, ang una nato nga gitawag nga face no of freedom, ato tawagon ni nga face of freedom. Kini gitawag freedom to do. So kay ang mahitabo di ay ikaw ug ako mahatagan na sa Ginoo og gahom nga pwede na ta mobuhat og pagkamatarong. Sa diha nga wala pa ta ni sanong o nitubag ni ini nga tawag nato sa kagawasan, dili ta kabalo mobuhat og matarong. So dati gitawag freedom to do. Atong inuntog ganina nga freedom not to do. Freedom not to do sin. Kaya nga naman, na-constrain naman ka sa gugma ni Kristo. Kada bitaw mo yun nga, mura kag nagapos. Ang imong gigabit ganina nga word nga, naulipo ni Kristo. Actually, lami maguni siya, Pastor Asoy, nga kaulipnan kay butang ta, Amerika. Dili lang Amerika atong hisgutan. Kada bitaw mo yun nga, you are slave in the paradise. Asa man ka, slave in the paradise or you have freedom, pero tuwa ka sa impyerno. Di ba? Asa may pilion na to, ana. So, ninduti siya nga dagan karon. Basin na kay ikadugan. Na ako'y gustong basahon sa atong lesson nga Okay, nindot okay. kay makigsunan. Naingon siya Dria. On the basis of the fact that we are under God's freedom, Okay. therefore do not let sin exercise dominion over your mortal bodies. Become what you already in Christ. The ethical life of the gospel does not present us with the burden of trying to do things in order to prove that we are God's children. Rather, we do what we do because we already are His children. Sa ato pa, nagbuhat ta, dili aron nga mapahimuot nato si Kristo kundi nagbuhat ta kay iya natang anak. Ingon siya. In other words, our freedom is a result of what Christ has already done for us. Amen. So kanang kagawasan, dili na nimo ingon nga nibuhat ka aron mapahimuot nimo siya. No, sorry. Nibuhat ka tungod kay nagpasalamat kaniya sa kagawasan nga imong nabatnan gikan niya. Dili tungod nimo, tungod sa iyang nabuhat. So malipayon ka nagbuhat tungod kay gitagahan man kaniya kagawasan. Okay. Tungod kay iya naman kang giangkon nga iyang anak pagkanindot kaayo. Sa ato pa kung anak na kaniya, libre ka sa pagbuhat og maayo tungod kay iya naman kang giangkon nga iyang anak. Nagkainit ang atong diskusyon mga kaigsunan, no? O ato ning padayunon sa unahan, doon na tayo mubo lang yun kayo nga break, no? Ayaw mo paghawa kay mobalik pa ang takna sa pagtuon. Okay. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Nibalik mga kaigsunan ang takna sa pagtuon o ganina atong gibiyaan sa ato ang diskusyon ang mga punto atong gibatbat dinhi nga sa diha nga niabot nato ang kagawasan, no? Doon na gitawag freedom to do, no? Tana tay gitawag freedom to do. Naabot ay freedom not to do, no? Unsa ba di sitwasyon nato sa diha nga naapatas kaulipnan sa sala? Ingon ani. Sa naapatas kaulipnan sa sala mga kaigsunan, ang ato ra gyung mahimo ang pagpakasala. Dili ta pwede mo say no to sin. Okay, nasabtan ninyo? Murabag, balikon ako, no? Murabag, isda ka ba nga, ang imong kabalaan, langoy ra gyud. Di ka kabalo mo lakaw sa mamala. Sa diha nga nadawat na nato ang tawag alang sa kagawasan makaigsunan. We have now the freedom not to do. Unsa man siya? Not to do evil. Okay. We have the freedom not to do evil.
Kay sa una, sa ulipon pa ta sa sala, bisag unsaon na tog kisi-kisi. Ang ato ra gyud nga hilig, ang atong gitawag propensity, mao ra gyud ang paghimo og pagpakasala. Pero sa diha nga ganoy ta nganhi sa puder, diin nakatagamtam ta sa gitawag kagawasan diha kang Kristo. We have both the freedom to do and freedom not to do. So alami kinay sa makaigsoon nga konsepto sa gitawag freedom. Pastor Asoy. Gusto lang ako idugang partner sa imong Sige, gisulti sige. anang freedom to do. Oo. Mag-ingon diri sa atong lesson. Ang kana nga klase nga kagawasan ingon siya, it is a freedom that is grounded in our relationship to Jesus Christ. Sa ato pag kung naa na kay relasyon sa Ginoo, kana nga freedom o kana nga kagawasan makaigsuonan, pilion na gyud nimo nga dili ka magpakasala. Okay. Imo nang choice nga kay sa una ang imong giingon sa una, libre ra man gyud ka to magbuhat og dautan unsa imong gustong buhaton. Oh, wala di ba? man kay freedom not to do ato. Not Pero to do karon evil. imong pilion ang tinuod gyud nga pag-exercise kagawasan kay basihan nimo diha nga naa naman gud ka natanom diha kang Kristo. Naa naman ang imong kinabuhi diha kang Kristo. Niingon diri sa atong lesson, you are not, ingon diha, freedom from the bondage and condemnation of a law-driven Christianity. Meaning to say, usahay manggod ka na bang maglakaw ka nga murag gakinto ka. Kaya nga naman nahadlok ka, pero karon pilion na gyud nimo makigsuonan nga maglakaw ka diha sa pagkamatarong tungod kay ang imong kinabuhi naa naman kang Kristo. Mo na nindot kay makigsuonan. Sige. Basta naa na ka kang Kristo, maglakaw ka nga bag-o na. Naapo ko'y nakita diri sa sunod ra gyapon nga kapitulo sa Episo 4. Okay. Ako ra kong basahon. Busa ako nga binilanggo tungod sa Ginoo. Mga muyo kaninyo. Nga unta managawi kamo sa kinabuhi nga takos gayod sa tawag nga alang niini gipanagtawag kamo. Okay. So katumagong daan atong kinabuhi, perti man gyud tong kapuya. Kay mao ra man gyud toy ato ang matud pa ni Pastor Palomares na nahibaluan. Diri, ingon siya nga sa tanang pagpaubos, na siya ay hulip. Okay. Pagpaubos, kaaghop, dinuyugan sa pailob, kamo mag-inantusay ang usa sa usa diha sa gugma. Nga masing kamuton sa pagpatunhay sa espirituhanong panagiusa, pinaagi sa bugos sa panagdait. Actually, diha sa atong lesson, gihisgutan gyud diha nga, instead nga mag-service ta sa pagpakasala, datong mga problema sa maisgutan man nato nagkaroon about sa circumcision, ang gihisgutan ni Pablo nga serve one another. Mao na ni ang buluhaton sa taong gawas nun sa sala. Na gawas nun ka sa sala pero naapo kay buluhaton sa pagkamatarong. Sa buhat sa pagkamatarong. Gusto lang ako ni-emphasize partner sa di pa na ako ni malimtan. Sige. Ha? Kay gusto na ako na dungagan to giingon ni Pastor Tautaw ba nga naulipon ta diha kang Kristo. Nag-ingom ng good diri sa komentary ingon siya sa page 129 sa ato lesson. Outside of Jesus Christ, meaning to say, mga higala makigsunan, gawas diha kang Kristo kung atong himuon nga sa kalibutan man gid wala man ang atong ulipon man gid ta. Ulipon gid ta sa sala. Sa lahi pagkasulti sa dili kung dili dawaton si Kristo. Gawas diha kang Kristo ingon siya, outside of Jesus Christ, human existence is characterized as bondage. Muna freedom not to do. Sa ato pa, ayan, mo na yung mag-ingon partner. Bondage to the evil elements of dominating the world. Bondage to sin. The flesh, the devil. Mo nang ingon siya diha. God sent His Son into the world to shatter the dominion of the slaveholders. Meaning to say, gusto lang ako ni-emphasize magkaigsunan. Nga kung maningkamot bitaw ka nga malayo ka ni Kristo, paano imong kinabuhi, apiki kayo. Pero naana ka kang Kristo, tanan, wala na nimo ang pagpakasala. Kaya nga naman, naana man ka niya na ilalom naman ka diha kang Kristo. Mo na'y tinuod nga kagawasan. Amen. Naala kay peace of mind, wala na kay kabalaka nga naman, naana man ang imong kinabuhi diha kang Kristo. Actually, ang gisgutan sa atong leksyon, no, nga kini kuno nga kagawasan mga kaigsunan, dili lang ni siya political freedom, dili ni siya maghisgot og economic freedom, dili ni siya maghisgot og kanang mga hapaw-hapaw lang nga klase sa kagawasan. Apan ako mong sultian,
kung maigo gani ang ilalom nga bahin sa kagawasan makaisunan, lasid maapil na tanan, laras na tanan ang gitawag freedom. Kay sa point of view sa pagkatinugyanan ng makaisunan, ang tanan nga naa kang Kristo actually naa siya gitawag nga unsa man economic freedom. Unsa man ang economic freedom? Naa siya kada bitawng kahamugaway o kagawasan nga iyahang itabang ang iyang salapi ngadto sa buluhaton sa Ginoo. Mo na magic din ha. Naa siya kadasig, naa siya kagahom, naa siya kapasidad nga iyang iuli ang iyang bahin ngadto sa Ginoo. That is economic freedom. Kay nga naman, naa naman siya freedom to do o naa siya freedom not to do evil. So muna din ha ang nakanindot. So ang gisgutan din nga freedom sumala sa gi-point out sa akong mga kaubanan din dili lang ni hapaw nga freedom makaisunan, lalom nga freedom o kagawasan gikan sa kamatayon, gikan sa pagkaulipon sa sala, ug moabot gani ang panahon Pastor Taw-Taw nga naa natay kagawasan gikan sa presensya sa sala. Sa pagkakaroon na pa may presensya sa sala. But time will come nga kini nga freedom makaisunan, kini nga kagawasan nga atong nabatnan kang Kristo karon, moabot ni sa iyang culmination, inigbalik ni Ginoong Hesukristo, mawala na ang presensya sa sala. So makabato na taog kagawasan gikan sa presensya sa sala. Karon atong hisgutan kadiyot kadto bitong naa kay kagawasan unya, murag mulabyog ka, muswing ka nga do sa gitawag legalismo. Legalismo. Unsa may nakay murag ganahan mo ka mobasa ni San Pedro pastor. 2 Pedro no, kapitulo 1, bersikulo 4 ug sugod. Nga tungod niya na kita iyang gikahatagan sa bililon ug dagko yamot nga masaad nga pinaagi nini kamo mga nagpakaikyas gikan sa pagpangadunot ngani sa kalibutan tungod sa pangibog na naminso naman nato gina. Og mga himo kamo mag-aambit sa Dios nung kinaya kay murag shifting ba no? Unya ganahan ko ani nga pagkasaysa ni Pedro kay ipapuno but pasabot nga dili diha dayon. That's it. Principle of addition ba? Og tuod nining maong hinungdan himuan ninyo ang tanang paningkamot aron nga sa inyong pagtuo ipuno ang maligdo nga batasan. Sa maligdo nga batasan ipuno ang kahibalo. Sa kahibalo, ipuno ang pagpugong sa kagalingon. Nanatay freedom to control, self-control. Sa pagpugong sa kagalingon, ipuno ang pagkamainantuson. O sa pagkamainantuson, ipuno ang pagkadiyosnon. O ang pagkadiyosnon, ipuno ang pagbati ng nigsoon. Serve one another. Nanadiri, gapon. O sa pagbati ng nigsoon, ipuno ang gugma. Kay kun kini mabuta nga inyong mabatunan o magatubo, kini magapahilayo kaninyo sa pagkataspukan o pagkadili mabungahon diha sa inyong kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. But pasabot nga, sa diha na nata kang Kristo, growing ta. That's it. So, naatay buluhaton. Naatay excitement. Tungod kay, kung nanata kang Kristo, daghang mga panalangin nga ato but we have to do it little by little, ipuno. So dito balaka nga di kayo ta Legalism. madiritso. Karon sa diskusyon ni San Pablo mga kaigsunan, iyahang gitagaan bitaw, giunatan bitaw niya. Actually si San Pablo ganahan ko niya nga klase nga tawo kay may panahon nga flexible siya. Pero sa iyang flexibility, maghatag hinunto siya og leksyon nga mas bugat pa kay iyahang gitagaag tugot ba, gitugutan niya nga. Okay, sige, tugutan na to. Nga tungod kay naa mo'y freedom, pwede mo mohimo nining gitawag legalismo. Pero sultian ta mo, naay disadvantage nga gipang site niya diya pastor. Pananglitan, mupili gyud mo nga naa mo may kagawasan. Hala, dito ta sa panid sa kanang legalismo. Unsa may mga disadvantage sinaw diha nga nakita ni San Pablo? Ang atong lesson partner kung imong basahon ang Galatians 5. Atong mga suking tigpaminaw Galatians 5 2-12. Naa diha ang focus upat ka mga resulta sa atong lesson. Sige. Upat ka mga result kon kanang Maglegalismo ta. legalismo gyud ang result sa panahon ni Pablo sa mga Galatians. Mo ni kun imong basahon ang Galatians 5 verses 2-12. Gitawag ni sa tong leksyon og ang delikado nga linugdangan sa legalismo. Unang-una diri, unang consequence di ay kung atong himuon ang pagkagrabe gyud nga kanang legalist gyud kaita.
we are obliged, that ingon diri, submitting to circumcision is that obligates the person to keep the entire law. So si Pablo ani makigsunan ang ato nang siya tagsa og explain partner ha. Sige. Kuan partner. Imong kuanan ang pag-follow up ani. So ang una din makigsunan nga kun ang tao grabe na gyud ka legalistic. Iyan ang bation nga maluwas gid siya pinagis pagtuman sa kasuguan. So mo ni bantayan nato ni kay obligado man makigsunon so napabay kagawasan na nga obligado ka. Bugat kay bang dating. Ang giingon ni San Pablo nga siya butang ta gusto gid mo nga kanang circumcision mo ginainong basihan sinong kalawasan. Wa ba mo kahibalo nga gawas pa ni ana naapay dugang ana nga mga rekisitos. Mura bag ang nahitabo mga kaigsunan dili lang hinuon kay gihilantan sila kung dili nagka-cancer na hinuon sila silang kahimtang kay dili raman mura bag one chapter sa ilahang pagkalegalismo musundan pod og lain nga mas lalong pa nga pagkalegalismo nga ang pagka-stricto makaisunan kung imong i-multiply din ha sa ilahang pagtuman sa balaod mahimo na gyud hinuon kaayo nga totally impossible alang sa usa ka tawo nga mahimong makaangkon sa kinabuhing dayon kung pananglitan punto por punto gusto nila nga kabuton ang pagkamatarong pinaagis pagkalegalismo. Sumuto ang number 1 giingon ni San Pablo. Ikaduha, ang tao hinuon mahibulag naman diha kang Kristo kay naa naman ang gitawag diha og righteousness by works. Okay. Na matarong pinaagis pagtuo. Magunahuna man sila partner nga kaya rin yun nila ang kaluwasan. Pinaagis sa ilang mga binuhatan. O ato nang bantayan makaisunan kay naarabag yun gihapon na usahay sa atong iglesia. Nga, maningkamutan yun nato. Maningkamot yun aron nga makabatuntas kaluwasan. Na kana ning nga paagi mobati ta na ang atong leksyon na ingon nga we are cut off from Christ. Nahimo nung nahimulag na ta diha kang Kristo. Sa panahon nga magunahon na ta nga daghan hinuon tag nahimo sa iglesia, daghan tag na kutabang, unya abti kaita sa mga activities. Di usahay mong good partner, kanang magunahuna ka ba nga ma-earn nimo ang kaluwasan pinaagi sa imong pagkamaayo. Mo na delikado kayo. Mao po na ang pagbati sa mga taga-Galatians. Mao gani. Nga kung ang atong unahon na diha ra kutob, nya na miss nato ang relasyon sa Ginoo. Ang gugma ba? Nga manggihatagon ka, matinabangon ka, pero masuk-anon pod. I mean, na-miss ba ang Essence. Ang essence magod is love gyud. Basic na. Gihimo nimo tong pagka matinabangon, gihimo nimo tong pagka matinabangon, manggihatagon out of love. Dili tungod kay imo tong gihimo aron nga magka-credit ka. Aron nga kuanto siya kanang murabag kabahin to nga kabahin sa imong kaluwasan. Kay actually, ang danger no, kung imong tanawon sa literal nga application sa tong leksyon. Pananglitan, okay. Ingon si San Pablo, pananglitan didto gyud mo. Ang buti pa sa buti na nga ang kadtong merit sa kinabuhi ni Kristo, dili na to mo epekto sa inyong kinabuhi. Okay, wala na to siya. Wala na. Ang mahitabo makigsunan, mobalik ta sa giingon ni San Pablo dito sa Epeso nga dunay boasting, no? Dunay pagpanghambog ba? Ang kada usa nga nasa iglesia makigsunan, laylahi og panghambog, no? Ang katong donor sa salog mo ingon nga lukuton ko ning salog karon kay ako i-donor ani. No? Kung mao manggaling ni. So ang tanan mga kaigsunan, grabe gyud kasamok. Akong nakita nga akon dinha ipaagi ang sa kaluwasan. Dios ang kaluwasan pinaagi sa kun unsay imong mahimo o kun unsay wala nimo gihimo. Ang mahitabo mga kaigsunan, lisod kaayo ispilingon ang kahimtang sa Kristohanon. Muna nga magpasalamat ang tanan, kamo din nga nagminaw namo sa pagkakaron, magpasalamat ta sa Dios nga siya ang naghimo sa kaluwasan nga posible alang kanato aron nga dili ta mo eksperyensya og grabe kalisod sumala sa linugdangan sa gitawag pagka-legalismo. Akong basahon ang Palihog din na. Galatians 5 verse 6, partner. Okay. Gusto na ko na-emphasize ba? Ingon sa diri sa Galatians 5 verse 6, for in Jesus Christ, neither circumcision availeth anything, Okay. nor uncircumcision, but faith which worketh by love. Amen. Okay. Sa ato pa, kanang tanan nimong gibuhat makigsuunan sa imong pagtabang sa iglesia, tanan nimong gibuhat nga aron nga makapahimuot ka sa Ginoo.
pinasikat yun na sa gugma. Dili tungod na himuon nimong kwintahon nga imo. But pasabot pastor nga dili makapahimo nimong matarong ang imong pagka manggihatagon. Oo. Dili makapahimo nimong matarong ang imong pagka Matinabangon. tinabangon. Bunga na lang na partner sa imuhang pagpakigrelasyon sa Ginoo out of love. Yeah, naman sa 5 pod pastor. Sige, Ako- tiwasag basa gani. Atrasan ako tong imuhang 6 no. Galatians 5:5. Kay pinaagi sa espiritu tungod sa pagtuo kita nagapaabot sa paglaom sa pagkamatarong. Abot pasabot nga kini pagkamatarong nato wala gyud nilabot sa atong binuhatan. Kini nga pagkamatarong ato ning nadawat pinagi sa espiritu. Okay. So ang nahitabo din naay gitawag nga transformation first before production, no? So kung walay transformation nga nahitabo makaisunan, walay pagkamatarong nga napaangkon diha sa tao, walay production. Ang problema magud ni Pastor Asoy kay kining production pwede ni siya mapiki. Pwede mapiki ba, no? Panalitan mo balik ta sa legalismo. Balik ta sa legalismo. Okay. Pwede nimo nga pikion kadyot ang production. Sama bitaw nga kanang mga produkto Imitation. na ay genuine, na ay dili genuine. Kanila na partner, Oh, naalam ko sige. yung gustong ihatag ang Sige, illustration. sige. Okay. So dili pa nako ihatag ang illustration kanang imong ingon production ba? Oh. Ingon ri the message of the cross katong kang pagluwas ni Kristo nato, however, is offensive to human pride because we have to acknowledge that we are completely dependent on Christ. Kanilang ba? Okay. Hisgotag maayong mga buhat. Example lang guna, example lang ha. Kanang pag-appeal sa free clinic, Okay. pag-appeal sa mga medical outreach. Mga tanak ko, maayo na dili. Maayo. Maayo oy. Wala gid na i-encourage gid nato nga maayo na ako ganahan gid kay ko magaysunan nga daghan kaayong gasuportaran ang atong mga outreach, medical outreach, mga free clinic. Libre gid na siya. Pero kung butang ang imong intent, ang imong motive partner, nga nitabang ka dito aron nga ang imong ngalan dito maplastar, Mabutang sa tarpaulin. mabutang starpulin nga perting dakua, diha ang kanang gitawag og righteousness by works. Dili ba out of love? Kaya ako man nakuhaan ang base partner dito sa Marawi. Pag adtos Marawi daay babae nga ginganlag si Princess nga perting yung datuha sa Amerika. Ni kuyog namo ni Ambassador Tejano dito sa Marawi. Naghatag og pila ka milyon nga tambal. Naa ba ko'y tarpaulin dito biski gamay? Akong interview sa partner. Inko, madam, ngano mang gibiyaan man gyud nimo tong imong dako kayong balay sa Amerika? Perting datuha man gyud niya sa Amerika. Siya pastor nakita man gud ko sa TV. Inko, wala ra ba kita gibutang diri imong ngalan, wa man ka nagsulti nga moanhi ka, wa man imong ngalan diri sa tarpaulin. Ingin siya pastor, di man na importante. Ang importante nga ang imong relasyon sa Ginoo nga ang imong panalangin tungod sa Amen. imong kalipay imong i-share ngadto sa uban. Inaana unta partner application sa lesson ba? Mao nang angbot pasabot sa lesson. Mo na resulta lagi sa transformation, no? So, transformation then comes after is production. Pero kung unahon na to ang production, aron nga naay transformation, atong gibaliktad makaisunan ang tiunay nga plaster sa kaluwasan. Obvious dili na siya mao. Karon mobiya tagamay aning pagka-legalismo, no. Mudagan ta sa pikas nga bahin kining gitawag di opposite of legalism makaisunan is kanang gitawag nga okay, naatay kanang huygutodo. Freedom. Freedom, sige. Libre na tanan. Libre bisag unsay buhaton. Muna ang gihatagan po na di San Pablo og kanang pagtagad nga pag-abot ninyo sa kagawasan kay mao man itumo nga gitawag mo, ayaw mo paglegalismo, ayaw po mo pagsubra pod ka liberal, no, sa inyong pagabuhaton. To the point nga moabot ka mo sa gitawag sa English nga licentiousness. Unsa man ning licentiousness makaisunan? Mao ni ang gitawag mga pangibog nga unod nun. Sa pa nga imong patugahan, okay, huygutodo, okay, naanabitaw ta kang Kristo. Bisag unsay atong buhaton kay naa ta kang Kristo. Makahimo ta sa paghimo sa maski unsa. Anyway, once we are saved, we are always saved. Oh, Nga akong amigo ana partner lahi Sige. man siyang interpretation. karon, oh. Ingon siya kay naluwas naman siya, luwas naman ta. Libre gid ta tanan kutob sa i-offer sa yawa ato na nang ikuan. Mo na ingon siya partner nga kalas kay paon ang yawa. Kay kutob sa paon sa yawa niya iya man gyud tukbon. Pastilan. Mao na yung problema. Kay wala niya masabti ang tinuod nga freedom.
unsa ang tinuod nga kagawasan. Ang tinuod nga kagawasan makisunan, dili ka libre magbuhat og unod-non nga mga sala kay maing ko nga nabitaw ka kagawasan na ka. Mao na problema sa uban nga nahuna nga one save always save. Kay naluwas na ta, libre na tag unsay atong buhaton. Dili na mao makaigsuonan. Kay naluwas na ta, kinahanglan nga naluwas ta og pasalamatan nato ang Ginoo. Ang atong freedom, it is our freedom and our responsibility to do good things to others. Amen. To share the love of Jesus to others. Mo na inindot pa kay sunan. Ang gugma nga mapakita nato that foundation na maong gitawag og divine love makaigsunan nga naa sa atong lesson. Actually, ang konsepto sa atong leksyon mga kaigsunan, mao ni nga kung pananglitan pilion sa usa ka tawo nga naluwas na unta, no? Diha sa kagawasan, ang pagbalik ngadto sa mga pangibugon sa unod, ang mahitabo diha hingbalik siya sa estado sa pagkaulipon. So bantayan nato mga kaigsunan ha, ni balik ka sa estado sa pagkaulipon kay ngano man gihawas na ka, gi-elevate na ka, kung baga ang imong status no gi-change na. Posible nga ang imong citizenship gi-change na. Ni anak ka sa gitawag nga na term sa mga batan-on karon nga nag-upgrade sila on na term nag-level up no. Nag-level up na ka makaisunan. Kung mubalik ka sa imong kanihigihimo tungod kay gawnahuna ka nga you are licensed to do that. You are authorized to do that. You have the freedom. You have the freedom anyway. Ang nahitabo makaisunan, hingbalik hinuong ka og tiurok ngadto sa imuhang pagkaulipon. Muna nga sa atong leksyon, dunay duha ka pulong dinhi nga daw nagsibag ang pagsabot, no? Og lahi-lahi gid pod ang iyahang connotation. Kini Pastor Tawtaw kini ingon nga doing the law and fulfilling the law, no? Sa may mo ikasulti ana karon. Kining doing the law, mao ni ang mga gitawag og misguided behavior Okay? of those living under the law. Aha. Kining fulfilling the law, mao ni ang nagtuman tungod sa gugma. Okay. So natuman nimo ang balaod o ang pagtuman nimo sa balaod gihimo nimo tungod sa gugma. Baliki gani itong doing the law, Pastor. Katong doing the law refers to the misguided behavior Mga wala magiyahing ang mga na batasan. mga pamatasan. Batasan. Nagtuman sila sa sugo pero dili sila ginayahan nga pagkatuman. Okay. No? Sa ito pa nga, ila tong gituman, ilang gihimo, posible nga lahi ang motibo. Lahi ang motibo, lahi ang tuyo. Lahi ang tuyo. Whereas, ang fulfilling the law, Gihimo nimo tungod kay ikaw na higugma. ikaw na higugma. Higugma. Gihimo nimo na uban sa gugma. Okay. Oh. Karon dunay ako'y duha ka pulong sa Bisaya makaisunan nga kung pwede nga magtinabangay tang ato ning masabtan, ato ning tabangan no. Dunay duha ka pulong, dunay gitawag buluhaton og dunay gitawag tulumanon. Okay. Alang nako sa akong nasabtan sa pulong nga buluhaton, ang buluhaton usa na siya ka proseso o usa sa kabutang nga imong gihimo nga pwede ra nimo nga ipadaplin. Buluhaton. Pero unsa may akong buluhaton? Mo ni akong buluhaton. Ako nang mapadaplin anytime. Pero ang tulumanon mga kaigsunan, dili na nimo mapadaplin kay ngano man. Musugot kag sa dili, ikaw baon nga mohimo ana. Okay. Unsa man yung mga tulumanon? Sa atong literal nga pagkinabuhi, Pastor John, natay gitawag mga sugo sa lawas mga kaigsunan. Kanang sugo sa lawas, dili nimo na ma-set aside. Dili ka mo ingon nga karong adlaw di lang sa kumutuman sa sugo sa lawas, no? Tulumanon na nimo which is vital and essential for your subsistence. Whereas ang buluhaton mga kaigsunan, usa ka activity nga pwede nimong i-set aside kay ngano man dili ka mamatay kung dili mo na buhaton, dili ka maobligar kung dili na nimo buhaton, walay consequence nga mahitabo nimo both physically and spiritually kung dili nimo na buhaton kay ngano man buluhaton lang na siya. Aton nang i-apply. Si San Pablo nag-ingon nga ang mga buhat sa kasuguan, mo tong giingon kaganina ni Pastor Tawtaw nga misguided behavior. Na ilalom ka kunuhay sa pagbuhat, pagtuman sa kasuguan, pero misguided to siya kay ngano man na ay gitawag nga mga kondisyon nganong gihimo nimo to.
Whereas ang imong tulumanon makaigsunan sama sa imong pagginhawa, tulumanon na para nga ang tao magpadayon nga buhi. So mas bugat partner ang buluhaton. Ang tulumanon. Ang tulumanon. Kaya nga naman, bisan gani kung ang buot mo ko na pasabot, sa diha nga naanak kang Kristo, nahimo na to nga kabahin sa imong lifestyle. Tulumanon na to nimo nga pareha sa pagginhawa bitaw Pastor John. Wa na man ka magunahuna nga Ginhawa ko ka. muginhawa ko. Oh. Kung pananglitan wala lay diferensya ang imong lawas makaisunan, automatic man nga muginhawa ka, automatic nga mulakaw ka, Kabahin automatic yun. kabahin na sa imong gitawag nga Existence. sa imong tulumanon, sa imong lawas. Ato ang dalhon nga to sa pagkakristohanon makaisunan, ikaw nga na-transform nadala na ngadto sa kagawasan sa paggamatarong, ang imong pagtuman sa sugo igsoon, resulta lang na naturally sa imong gugma. Oh, di na kinahanglan nga mustragol pa ka kay ngano man. Imo na nang kabahin sa imong lawas. Manay Sige, goal Pastor. na to, nga gitawag fulfilling the law. Oo. Doing the law. Ako lang i-explain na sa akong gamay kay nga pagsabot aning pulong doing the law and fulfilling the law. Sige, Pastor. Practical application partner. Okay. Application ha sa lesson. Okay. Experience na mo gahapon dito min sa deaf ministry. Deaf mga Okay. school. Eskwelahan sa mga Bungol? mga amang. Mga amang. oh. Amang. Deaf and mute. Deaf and mute dito sa Malaybalay. Na-touch man gyud kay ko atong teacher dito. Kay katong maestra dito, wala man to'y sweldo. Mm. Voluntary lang gyud siya sa sulad. Tabang sa ministry sa mga amang. Grabe gyud siya mutabang sa mga amang, mag-teach siya dito makaigsunan. Kadto pwede man gyud siya mutudlo dito sa gawas nga dako siya sweldo. Okay. Pwede. Pero tungod kay nahigugma man gud siya sa mga amang, matod pa niya ingon siya pagsulti sa pag-interview namo kauban sa mga taga Hope Channel, ingon siya nga kinahanglan og kasing-kasing nga kaning naay makasabot aning mga tawhana. Sa ato man fulfilling Fulfilling the law. the law. Kay kung doing the law, example, Gamay suldo. muadto lang ko dito kay director manggod ko sa Special Needs Ministry. Muadto lang ko dito. Pero posible ba pwede ba nga muadto ko dito nga wala gyud sa akong kasing-kasing ang gugma na higugma ko atong mga tawhana? Posible. What is doing the law? Oh, posible. Di ba? Posible nga mabuhat lang ka, tabang lang kay for the sake kay ako among guning trabaho kay director ko. No. Pero mas bugat gyud ang gitawag og fulfilling the law nga naman. Nibuhat ka kay nahigugma ka sa imong Amen. Ginoo. Kay imo tong tulumanon. Ingon sa atong lesson nag-ingon diri ba kay suunan na ako'y gusto emphasize diri sa atong lesson nga doing that is rooted in Jesus. That's it. Karabang Muna ang fulfilling. fulfilling. Oh. Natanom gyud diha ang imong prinsipyo sa pagtabang sa buhat tungod kay higugma kas Ginoo. Mao na makigsuna ng kalainan. Murag ma-relate po na ako nang murag kana bitawng dili ta kayo mo Bible study, di kay ta mo mo share sa uban nga wala pa sa kamatuoran. Tungod kay matud pa ni Sister White, wala man gud kay ta mahigugma sa kalag. Basta, dito na. Kadto lang yung nahigugma sa kalag, mao gyud toy dali nga makakaplag og kalag nga naghulat sa kaluwasan. Pero kung dili kayo ka lovers of soul, mao na nga dili kay ka mo adto didto o makig-share. So mapamalandong nato nga ang basihan gyud sa kataruan nga kita na luwas ng gyud kang Kristo kini yung gugma. O kining gugma dili po ni nato maangkon kay wala man ni sa ato pangayoon pa gyud. 24 hours available pero pangayoon gihapon. O kini nga gugma mahatag lang gyud pinagi sa espiritu. Mga kaigsunan, mga higala, wala na tayo taas pa nga panahon alang sa atong diskusyon. Ato lang pasalamatan ng atong Dios nga gitawag ta niya nganhi sa kagawasan. Og ingon nga mga taong gawas nun, naatay mga buluhaton nga mauni siya ang mo drive na to, no? Naatay drive mga kaigsunan sa paghimog maayo, dili sa atong personal nga gahom, dili po sa atong personal nga tuyo, kung dili ang Dios maoy mobuhat og maayo dinhi sa atong mga kasing-kasing pinagis balang espiritu. Ang atong pagtuo makaisunan nagabunga og gugma sa pagbuhat og maayo. Dunay gitawag nga resulta sa atong kaluwasan, no? Ang tawo nga naluwas na promote siya, meaning naghimo isag maayo tungod sa katarungan nga siya naluwas na. Ang takna sa pagtuon aton isang tapuson pinagi sa usa ka musical rendition nga ihatag kaninyo.
Daghan kayong salamat Ginoo sa imong kaayo, sa imong paghatod kanamo dinhi sa Hope Channel Station. Kami nagapasalamat nga mo kaming gitagaan o kahigayonan sa pagbatbat sa mga leksyon ini nga semana. O kami naghandom nga pinagi sa imong gahom. Madawat namo ang kamatuoran o kinakamatuoran among makinabuhian o mapahat usab sa uban. Pinagi sa imong grasya kaluoy, kami nga may kagawasan sa pagbuhat sa pagkamatarong. Matilawan namo ang kalipay sa kinabuhing Kristohanon. Salamat nga imong dunggon among pag-ampo uban sa tanan namong mga tigpaminaw sa tibuok kaupudan dinhi sa Pilipinas o bisan pa sa laing nasod. Kami magapasalamat sa tanan nimong kaayo hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel.